President Ferdinand Bongbong Marcos mitambong atol sa kasaulogan sa 503rd nga pagtimaan sa Kadaugan Sa Mactan sa Lapu-Lapu City niadtong Sabado. Kauban sa presidente silang House Speaker Mactan Newton ug Special Assistant to the President Anton Lagdameo. Gisaksihan ni PBBM ang reenactment sa Battle of Mactan ug mihatag og hamubong pagigpulong. Pagkahuman sa Kadaugan Sa Mactan, midiretso si Pangulong Marcos sa Mactan Expo Center sa Mactan Newton ug gipangulohan usab ang capsule-laying ceremony. Mato ni PBBM nga ang 1.5 billion nga Mactan Expo Center mao niya ang pahigayunan sa mga dagkong kalihukan ug alang sa meeting incentives, convention and exhibition umais ug magatabang sa pagpalambot sa ekonomiya ug turismo di lang sa Sugbo apan lakip na sa tibok nasod. Makahatag usab kini og dugang trabaho, makakabig pagsulod usab og mga investors. Sa panahong ito, may mga makabagong pagsubok tayong hinaharap na ang solusyon ay hindi dahas o armas. Nangangailangan ito ng ating katapangan, ng ating pagkilos at higit sa lahat ang ating pagkakaisa. Ito ang kalasag natin laban sa kahirapan, ang paglaban sa ating mga sakit, sa ating gutom, sa kamangmangan. Their triumph at the Battle of Mactan epitomizes Opunganos' indomitable spirit and steadfast resolve in the face of adversity.